Sayo nga gipanglabhan ni Nilibeth Betty nga tagas Julieville Subdivision, Barangay Tigato ang ilang mga gamit nga nahumol sa tubig baha. Duha ka daw sab nga nagpasilong sa Julieville Gym ang pamilya ni Nilibeth human sila daling na makwit niadtong Lunes sa gabi tungod sa lampas tawo nga tubig baha. O kaganihang buntag lang sila nakauli sa ilang balay. Humol jud tanan kay wala man gud dos andanas gud. Nga pag-uro pa jud mi nasunugan. Kumama pod, lahan na dira, nabara pod hinahinay. Samtang sa yusab nga nang hinlo sa lapok nga naasulod sa ilang balay ang magtiayong pure. Sumala ni Edna, nahurot gyud og kabasa ang ilang mga gamit, sanglit, kusog og paspas nga mitaas ang tubig atong tungura. Duha ka adlaw na nga nang lima sa lapok nga gibilin sa baha silang Edna ug ang iyang pamilya. Puno sir anton sa sulod. Nangabasa tanan sir oy kay kalit man gud ang tubig. Gilauman sa mga apektadong residente sama ni Edna ug Nilibeth ang hinabang pinansyal gikan sa lokal nga pangamahanan ng syudad. Kasi dati dili man mi dire nagpuyo sa maami nga pa mi dire 4 years. Tong November pa mi naka ng baha ba. First experience niyo? Oh, saka karon second. Tapos sabi nila may cash assistance daw. Wala man nahatag. Ambot lang karon kung naabay may hatag. As of 8:30 kaganyang buntag, 30 ka mga pamilya kung 73 ka mga individual na lang nga naakaron sa Julieville Gym, sanglit. Hinay-hinay nang namalik sa ilang mga balay ang kapin 300 ka mga pamilyang namakwit. Hinuon, padayon ang pagpanghatag o hinabang sa City Social Welfare and Development Office ug pagkaon sa mga pamilyang nahabilin ana sulod sa gym. Ang nahatag sa CSWDO katong bugas o pinapa. So dili to siya sagikan sa barangay. So ang naghatag sige karon diri silang mga pagkaon, ilang pamahaw, paniudto og panihapon ang taga St. Mary Parish. Pasado las 9 sa buntag kaganiha, nihubas na ang tubig nga milunop sa pipila ka mga dapit sa Barangay Tigato. Ang lugar ikonsiderang low-lying area ug duol usab kini sa Davao River. Hinungdan nga kung muawas ang suba, apektado ang mga residente nga naa sa nasgutang barangay. Ning milabayng adlaw, nagpatabang sa mga engineer si Barangay Tigato Captain Lito Lapitan gikan sa Department of Public Works and Highways aron masusi ingon man mapangitaan og solusyon ang dugay nga paghubas sa tubig kung dunay pagbaha sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.